RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan ako niyo sa pangan nga Wangwang, 44 anyos, usa ka single mom ug may 3 ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta ug bahay nga akong gipuy-an. Namatay na manggod ang tag-iya ini. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, ikaw sa'y mahibaw sa mga bata, ha? Adtoon sa nako sinang Lilia sa ila. Daghan ra ba kog labahan dito? O glutuan pa to nako sa iyang pagkaon kay magibati lagi. Kay ambot, punaan na ba ang iyang kalivin nga sa Nuinisto? Dalabay ko dito sa ila ba? Daghan mang tao? Ha? Sa daghan tao, ma? Ngawa may pirming tao ang ila. Ako ra may kauban-kauban nila dito. Ay, wanasab ko magpakisusi. Pero murag... Murag unsa, ma? Ay, basta, ato alang wang, oy. Ikay susi dito. Kay basinog, nasayop lang sab ko sa akong pangagpas ba? Kulbaan man sa tanim mo, ma, uy. Sige, atoon sa nako sa ila. Hala, dagan to ang tao sa ila da. Nang Lilia, ha? Ayaw sa tao nang. Luya na ba ito gahapon sa nang Lilia? Oh, yan is Wang-Wang, oh. Oh, Wang! Ang imong amo! Sila Lilia, di mo! nga na di ay! Unsa may nahitabo? Wang! Patay na siya! Unsa? Nang! Nang Lilia! Nang Lilia! Maman ako ni mo paabutan, nang! Sininisto kayo mo kaipon, nang! Asan ni mo paabutan? Asa man si Nistor Wang? Trabaho man ko sa syudad. Og stayin siya dito. Tagsarang mo pa uli din eh. Mawang gani nga ako kauban-kauban ni ng Lilia din sa iyang bahay.
Pero mao lagi. Dili po ko pirmi niya din kaya doon na sa bayan ko'y pamilyang ate Manon. Kasado ba raw sila? Sa ako na ibawan. Dili sila kasado. Aw, lagi kay. Kailang bayong yuta, good. Unya. Wa pa rin sila yung mga anak, dili ba? Oh, sino inisto na ning nanawag na ako? Hello, nainisto. Hello? Tinuod ng text ni mo, wa? Oh, Noy. Uli dayon diri sinya, Noy. Kay wanas ng Lilia. Napahilo na nato si Lilyawang. Unya, unsa may plano ni mo, Noy? Kaning bahay ug yuta ninyo, Noy? Dili na ko makaatiman na iniwang. Labi na kay medyo guba na ning baya. Wa naguli na mo matiman sukad lang nga nagkasakit-sakit si Lilia. Tuwa man gud sa syudad nga akong trabaho o stay in ko dito. Aw kung ganahan mo, kay gamay man tong inyong bahay, balhin na lang mong puyo din sa among bahay og yuta. Og ihatag na ko ninyo ang katunga ni yuta, dana ning bahay. Ha? Ihatag ni mo na mo, Noy, nisto? Verbal lang ang maong sabot. Apa nalipay na lang sad mi sa akong bana, kay may matawag na mi nga among yuta. Nga dili na mi mahadlok nga papahawaon. Gipaayo na mo ang gubaon nga bahay nila ni nang Lilia. Og didto na mi mopuyo sod sa 8 ka tuig nga wa mi tanduga ni Noy Nisto. Onya, Wa lang hibaw, no? 8 naman di kakatuig puyo din, bitaw ma. Og dako-dako na sad gyud ang akong gasto sa pagpaayo aning bahay nilang nang Lilia og Noy Nisto. Mga 100,000 na gyud tingali ma. O Unya. sobra pa ba? Kumusta na mas Noy Nisto ni mo? Wa naman yun siya magpakabana ning ilang bagyuta. Uy, Oh, siguro. Tungod kay rights ra man sad gud niyang yuta ama. abisa na. Oh, di man sad sila kasado ma. O kang nang Lilia baya sad ni nga bahay og yuta, dili iya. Mausap noon. Uy, may nangayo magkatahuran. Murag kaila man ko aron tinguga ma. Murag sinay ni Storon. Unsa? Ila-ila din mo sa kong kuyog. Si Linda, ang akong bagong kaipon. Ah, siya di ang gipuli ni mo ni nang Lilia Noy Nisto. Oh, Oh, ako. Og ni Ami. Kita mo nga daghan migda nga bagahe? Kaya anhin nami mo puyo. Uy, asa man? Asa pa ba di ay? Aning bahay ni Nisto. Ha? Uy, times ha? Amo naman ning bay. Dili ba ni Nisto? Gihatag naman ni Nimo na mo. Ang katungaan ning yuta, ug apil na ning bay, di ba Noy? kay kuan manggod, kani adto manggod. Niya to higayuna, nagtuo manggod ko nga, wala ko'y balikan pa din O sa syudad na magpermi. Apan wala ko'y trabaho sa syudad, kay military ako, kay senior naman ko. O naminyo na sab ko pag-usap. Mao nga, anhi na kami mo puyo din Unsa Noy?
Ang ikaduhang kapuyo ni Noy Nisto gyud ang nangusog nga papahawaon mi sabay og yuta ni nang Lilia. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang tag-iya sa rights aning bahay og yuta sinang Lilia og patay na siya. May kaipon siya nga si Noy Nisto apan dili sila kasado. May katungod ba si Noy Nisto aning maong bahay og yuta? Ikaduhang pangutana, sa pagkamatay ni nang Lilia, verbal lang nga gihatag ni Noy Nisto nako ang katunga sa yuta, apil na ang bay. Human sa 8 ka tuig, nibalik siya ug bawion naman kini niya. May katungod ba sabmi nga dili na ibalik niya kay rights raman sad ning yuta, ha? Ikatulong pangutana, gubaon na kaayo ang bay sa paghatag nila namo sa una. Kami na ang nagpa-repair og nakagasto na may og 100k kapin. Kung papahawaon gyud mi, pwede ba mi nga magpabayad? Ikaupat og katapusang pangutana. Usa ko ka single mom og may 3 ko ka mga anak. Giharas na baya mi sa bag-ong ka-live-in ni Noy Nisto. Unsa may mahimo o buhato na ko ani aron dili mi mapapahawa. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, wangwang. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyong tambag tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal mga pangutana nato kabahin sa ato ang mga kapika, sa ato ang kabanay, ato ang mga kauban sa balay, sa atong mga silingan, atong mga kabtangan, agoy, ipadadayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? O kumusta man mo karong adlaw? Hay, laing adlaw, laing na pong pangutana, laing problema, laing suwat ato ang matubag ug mahatagan og kasulbaran. Grateful kaayo mi no ug mapasalamaton kaayo mi sa inyong padayon nga pagsubaybay, pagpaminaw sa ato ang programa matag adlaw Monday to Saturday. Naagyud mo wa gid mo mawa, wa mo biya. So salamat kayo ninyo and a big shout out sa mga nag-like ug nag-follow nato sa ato ang YouTube kay dito mo maminaw or sa mga nag-like ug nag-follow sa Facebook ngano ang ato ang mga programa naa na dinha no sa DYHP nga Facebook account. Thank you sad guys sa mga nag-like ug nag-follow nako sa Attorney Elaine Tantenko Bathan ug Elaine Tantenko Bathan nga Facebook account. Magkita-kita ta didto. Ug greetings kang Ma'am Judy Besanyes, kang Vlad Potin, kang Elmer Haka ug kang Joel Gonzales Acedo, kang Anesita Lapa Dakoykoy, o kang Josh Matthew, o kang Landry Montero. Kumusta mong tanan din ha? O kang Nazareth Borja. Thank you kaayo. Pa-shout out pod si Darwin Acompañado kay pa-shout out siya. Ningon siya, ma'am, i-shout out niya ako, ma'am. Inig magtambag na ka sa kiniyang akong suliran from Isabel Leyte kay pirmi ko nang maminaw sa atong programa si Darwin Acompañado. Sir, thank you kaayo. Also kang Rodelina Abelianosa. Punto legal karong adlaw ang ato ang letter sender. Tawgo nato sa pangan nga Wangwang. Agoy, mura man gidili Wangwang. Bawal ang Wangwang. Pero si Wangwang 44 years old. Single mom, 2 ka anak, di nato isulti ang address as per her request. Mo gid ni guys. Isuwat gid na. Ug di mo gusto nga isulti na mo inyong pangan as letter sender, amo nang aliasan. Di ninyo sulti gusto isulti taga-asa mo, of course, di na mo isulti gid on air. We will respect your privacy. So ayaw mong kabalaka. Naani siya problema kabahin sa iyang gipuy-an nga yuta ug balay kay puno gyud unta ang ilahang murag namatay naman tugod ang ilahang tag-iya sa katong maong yuta. So anyway, ang iyang mga pangutana guys mauni. Ang tag-iya sa rights kuno kay murag housing man murag gi-grant ra pud ba, no? Rights ra. Ang tag-iya sa rights sa balay ug sa yuta
sinang Lilia. Katong napaminaw na tos drama nga ni Panaw na. Naa siya'y kaipon nga si Noy Nesto, pero di sila kasado. May katungod ba si Noy Nesto sa maong balay ug yuta? The answer is no. Kay ang kanang mga relationship, no, kanang pagpuyo nga way benepisyo sa kasal, wa man gyud nay basbas nga pagkaligal sa balaod. Di man gyud ka makabaton og katungod. Isip ka pikas or isip bana or better half, no, kung mumatay ang imong pares. Dili yung ginaingon ana ang balaod, maski pagdugay na mong nagpuyo diha, basta common law wife or husband, kanang live-in lang ba? Maski pag, sige mag-ingog bana, wita nang usahay, maglibog ko, nga, ang inyong isulti na minyo ko, minyo me, ang pasabot kay gapuyo ra, akong bana, wa man di sila magminyo. Usahay, kanang atong saktong term ana guys, no, akong pares. No, akong kapuyo, akong ka-live-in. But of course, kasabot man ko nga ang ato ang pagpuyo sa marapods minyo, nya ano wa man gyud mo nagminyo, di ba? Pero balikta, si Noy Nestor di gyud siya makabatun og katungod sama sa usa ka bana nga legal. Kay di man gyud sila ilhon sa balaod nga husband, no? Legal husband. Ikaduhang pangutana, pagkamatay ni nang Lilia, verbal nga gihatag ni Noy Nesto nako ang katungha sa yuta apil na ang balay. Human 8 ka tuig ni balik siya ug bawion naman niya. May katungod ba sabmi nga dili na ibalik ni kay rights raman sa ning yuta. Akong pangutana, nahikay ba na nimo ug naasikaso ba na ninyo ng mga papel ug dokumento? Mas may pa kay rights man ni, so naagid na association nga naghatag og katungod nimo or ngadto ni nang Lilia sa una para mabalhin sa imuha, para di na ka madisturbo ug di na ka ni masamok-samok ni Noy Nesto. No, aron maklarog suwat na to ba, maklaro na to execute ang kasabutan ug ang gusto ni nang Lilia katong buhi pa siya. Ipabalhin na. Asikasuhan na mamatay gani ng usa ka tawo, di gina natuunya-unyaon ang pagpabalhin sa mga katigayunan niya siyang mga yuta. Okay, paabot ganing panahon nga ay maabtan gyud ka-greeding ubang tawo, maabtan sa kahakog, no? Tantong kuan nga maglisod na, mangitag asa makadawdaw. Mo gina, sorry to say this, pero ana gyud na. Ikatulong pangutana, gubaon na kaayo ning balaya sa paghatag niya namo sa una. Kami na ang nag-repair ug nakagasto og mga 100,000 kapin. Kung papahawaon yun mi, pwede ba mi magpabayad? I think that's possible also, no? Kay kanang ipapalit na lang na niya ang yuta, mangita na lang mo laing kapuy-an baron para di na lang mo inom tag kape guys. Para di na lang mo inarong orasan no lami ikay kape. Para dili na lang mo makasol-hasol, ipabalhin, ipabayad na lang mo unya. Pangita mo laing kapuy-an nga klaro gyud ang dokumento ug ang titulo ug ang katungod inyo. Kani usay wa man ni klaro, no? Ikaupat og katapusang pangutana, usa ko ka single mom ug may 3 ka mga anak. Giharas na baya mi sa bag-ong ka-live-in ni Noy Nesto. Agoy, enter po ning lain pong otro pong way katungod, no? Mga magpahawd-hawd, pastilan, gyud. Unsa may mahimong buhaton karon para di sila mapapahawa. Well, the best solution gyud aning ato ang problema kaning atong suliran karong adlaw is asikasuhon gyud na nimo inyong mga papilis nga siguraduhon ninyo nga unta makumpleto, di mo magproblema nga unta unsay tawag nimo ani mabalhin ba sa imuha ang katungod lihukan ng mga papilis din ha kay klaro man tong sabot ninyo di ba nga a portion imo ang portion kang sa kapuyo no so kang Noy Nesto so ato anang ilihok nga mapunta na din ha sa inyo kay total kamo may nagpaayo og gabayad pod ug ga-maintain pod ana para og di gani akong suggestion kato pabayad na lang mo unya pangita mo laing kapuy-an nga di mo masamok. Pero I suggest inyo sa nang ayuso no, klarohon sa na ninyo, inyuha sa nang hapsayon, nga paningkamutan nga, mabalhin sa inyuha ang rights o ang katungod. Kay dugay naman kay mong naadi-hadi ay. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.